pagka nasundan ako ang kuno ni posporo ra. Bajitan mo tulo ka plito posporo. Matay. Tawag yan. Kana ra nagsula. Tawag yan. Pero dili matingog na. Kaya namang. Ade gyud sa ang dala. Kana ka bondeng. Kana sa tilmol ke. Dagi. Suko santil mo yawa na. Ya sila pa dai tanaw dire. Grabe ng kagsingom ra gidauban ng buntot. Oh, klayo ba? Oh, dire ba? Dire ba? Takot mo gad. Oh. Abasig na Villa Cruces. Nga je. Mao yan iya. Mga lubong manguna aning sa buntod ba na makita dagat. Kini kato ka kulay lubong ni na man eh. Oh pre. Pensay ka na lubong dre pre. Mane. Angay ka. Magdaw na ron yung sentry mo. Sa mga karang tao maglubong sila kanang atbang magdagat. Tao na. Muna. Sus dali ara ba kuyawan mo pre. Wagi abat itsubwa ka. Dako laos pre. Dindutar ba tanang aning adlaw salop diaw? Duta ba? Talinaw. Gagi ko am. Pre. Salamat ta pre nga ikasaban ka? Salamat mo kabuang. Ha? Sakot atin mo. Ako kasabato ni kabot mo. Sudah mo kunam ko abot. Bantay buang ka. Mo gina mo na. Sangil mo na ako nga. About kiss lang. Kiss lang yan. Nung samta na mo ambot na niya. Triguan na kwarta dai mo gini akong Ini kabot ni hugas mig plato. Kita. Atay. unsa man ang nas bungtod nga may suga dito laga. Ungo muna. Mo na sa til mo na. Sila. Sa kwada Danau. Danaw ko taon. Danau na. Danau bitaw na diha. Naman na balay diha gat. Asa man sa agyo ng dana dia. Nay handi ko ano nga. Banat. Dala diha. Yawa ko na dai. Yagan ya. Kusog pa kini tubig diha. Dinggi kan. Kabasay? Oh, gikan ara sa kuan kambasay. Dana tubo dia. Kusog. Tubo naman na diha. Paigra diri gud sa kuan kining luok diha. Ay, kaning kapi. Sa luok. Unsa may istorya ng ate ni pre? Kuan diha. Inani ron. Unsa may itubig mo ri pre? Ha? Tubig ri. Kablakan ay tubig. Tubig. Di lang ka ang Tapos gina. Wala ko tagtek sa container. Mahurot na. Wala problema magtubig diha. Mago. Areho. Na. Kapadala gyud bile. Na. Padadaan man ka? Yung sabit ihatag mo to. Jamel lang eh. Mm. Kalabira ha.